Kining kasakit mo'y atong nahimong sub-tema karon. Di ba ang atong main theme, Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kaihusahan sa simbahan. Kung naa tay daghang kasakit, dili ta magkahiusa. Labi nag ang nakapasakit nimo kanang imong tupad. No? Mao bitaw na tungod sa kasakit, ang pamilya mabungkag kay moingon dayon ang asawa, "Di na nako makaya." Ang bana sad gipasakitan, "Di na nako makaya." Nang layas ang mga anak kay "Di na nako makaya ang kasakit nga gihatag sa kong ginikanan nako." Inana, no? Mao na nga ang atong sub-theme karon nag-ingon, ang kasakit mahanaw kung kita maminaw sa Dios nga nabanhaw. Mura man mo'g way reaction. Wa mo ganahi ato nga mura man tog balak. Sige, ready, go. Ang kasakit mahanaw kung kita maminaw sa Dios nga nabanhaw. Kamo lang kuno. Ang kasakit Ah, sige, lingay mong tupad. Ing na naa pa karoy kasakit. Nya moingon din na imong tupad, "Pastilan ang akong utang wa pag naglibog pag ikog unsay akong hikayon ros pista. Perti ra bang pangayo Padersiano nga pahikayon o niya ipadara ba diri so samot na gyud," no? Ana ba, no? Mura kag nasakitan kay mauwaw kang wa kay ikatampo. Karon ra ba ning prosesyon nato, no? Karong 24 ighumas prosesyon, oh, hala, mangaon ta diha, maggitawag community dinner eating niya. Ang na kasunduan sa pagmeeting namo sa atong gitawag og special group nga mo himo gyud sa facilitate sa atong kalihukan, labi na sa prosesyon, ang gikasabutan pakmil. Pakmil para dali itunol, dili na tong takos-takos. So kung gusto mong motampo, nagkinahanglan tag mga 4,000 more or less ka pack meals, 4,000. So kada balay, kada parishioner, hatag lang mo tag 10 ka pack meal, 5 ka pack meal. Kamo lang gud, takos-takos dito sa inyo ay lang nang naisabaw kay mag-agas-agas lain kayo. Unya pakapini na lang sad og tubig, kanang mineral water partnera ba. Og naa kay pack meal nga ihatag 10 ka buok, pakapini na lang sa matuk-an sa nang imong gipakaon na unsa naman noong ka. Ana, ayaw lang ng soft drinks. Og imo siyang butangag soft drinks, mas maayo. Nay uban ana gisakitan nga naghuna-huna. Nasay uban karon nga gusto kay mo palit og raffle ticket pero gisakitan siya tungod kay wa na siya ikapalit. Kaluoy we kapanagoy kasi ingon ako, "Father, sorry gyud kaayo, duha ra gyud ka ticket akong mapalit. Nagplano unta ko mo avail anang imong one stop challenge kanang 20,000. Unsaon man gyud, duha ra gyud ka ticket nako." Eh, kadako na ng grasya. Ang imong gugma equivalent na og 100 ka tickets. Kay munas ginhawa guna nimong pagpalit og 2 tickets. Gilingay mong tupad ing na naguol ka nga di ka kapalit ing na kano. Ing na naguol ka. Oh, naiuban wa gyud maguol nga di kapalit. Kay dili man priority. Pero congratulations, dako na biya taghalin. Ang atong halin karon niabot nag 51,210. Yes! Nilapas na gitawon tas 50. Kuwangan pag 199,000 ang atong halinonon. Sus, tulo na lang kaadlaw, tulo na lang. Tulo. Apon ani og maog 10,000 ka tickets nga mahalin, mura na tag makapaldo na ta ani. Basin pa dig mahurot na aderoy tao nga moingon, "Father, ang kanang 100,000 ka tickets ako'y angkon na." Oh. Us, dili napay 99. 99 na lang. Oh, nya nasa usa ka tawo na to diri nga moingon sad, "Angkonon ko na, Father, para wa nay kasakit ang simbahan kay sakit man gyud ka kayo na ron." Kana kon maminaw ta sa. Dios nga nabanhaw. Tanawa ang kasakit ni Maria Magdalena. Tibuok gabi siyang gahilak. Lili naman siya sa lubnganan, hangtod na lang nakaadlawon, gahilak siya. Pero sa dihang iyang nakita ug nadungog ang tingog sa Dios nga nabanhaw nga niingon kaniya, "Maria," pag-ingon niyang "Rabuni," papas tanang kasakit. Oh. Nilain na sang lingi sa imong tupad ing na nakadungog na kas Ginoo nga nisangpit sa imongan ing na kadungog. Oy, ang musangpit ki sa tungan ang atong ginikanan, maigking tayo. Siya no. Ah, igking tayo. Magduwa mis unag Julin ba o sa elastiko ingon Cristiano. So, sait kay tingog. Hain kang pistiha ka. Tuan na dagan. Dagan day ko ngadto. Abot dito tapion day sampot kay piti dayon. Ingnan ti kang ayaw paglaag mo ang ka. So, mo to'y akong mama, ambot na langit ba katong inahan. Ni panaw naman to pagka 2011, ambot na langit ba kato? Hastas papa apilon maglatos ato. Oh, Valeriana angan ug mamatay mo karon, susiha dito sa langit nabay Valeriana dito nga nagpuyo dito sa langit. Oh, Valeriana. Uy, pagkamatay ni mama, 6 months after, ako magito sa ngingnan, "Ma, balika gyud ko, ma, balika gyud ko." Ingon dis mama, "Oo, oh, balikon tika katong gapinal na siya ba. Nako, balika gyud ko ha. Di jud ko mahadlok nimo, gimo kong balikon." Ingon man way patay ni banhaw, "Mama man gyud tika, balika gyud ko." Sus, niabot na malag 6 months, wa man gyud ni balik. Nya ang akong maguwang siya, "Gadamgo kong mama," ang akong manghod, "Nagdamgo kong mama, nako, may pamo." Ako bitang iwali, nako akong mama ba, bakong giingnan. Balika ko, wa gyud mo balik. So pagtuog na ko pagkagabi, gadamgo gyud kong mama. Buhi kay akong damgo kay magbilar mami ato, wa may sugal-sugal, magrosaryo rami tibok gabi. Humas misa, mag-schedule na mig rosaryo hangtod gyud adlaw, kada 2 hours rosaryo, puli-puli mi. Mingaw ko kayo say kami duha na lang mi kabuk magrosaryo. Nagrosaryo ko no mi, gabi na kayo. Nya pag humag rosaryo, ni tan-aw na sa kunyad lungon. Ni duol ang akong naong siyang naong kay mag-uol lagi ta mura ta gusto nga mo hug. Akong gidukmol ang akong naong sa kanang bildo bas lungon ba. Duol na kay nga akong mata siyang mata, mubuka bitaw kuno ng matang mama. Ni ana, hala hala si mama ni buka. Pag humagbuka naganana ko dos kamot ni ako anana ko sus giduot man kunong mama ang tabon sa lungon. Nya maglisod man to siya og lakaw na ana na ako gitabangag abli, na abli na. Galisod-lisod jud kuno mama og kanang murag mo timbakwa sa lungon ba. Na akong giagang mo, "Uy ma, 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 ako pa jud gisapnay nako." Oh, usa man ka ma? Nabuhi ka ma? Ingos mama, "Bangon ko, bangon ko, bangon ko." Nako. "Oh, nabuhi lagi ka mga patay man kay." "Oh, patay bitaw ko nya. Na, nabuhi ko, nabuhi." Mo tong galingkod na siya, sige katawa. Ingon ko nga, "Asa naman karon ma?" Ingos mama, "To ako sa langit." Ana siya. Ingon din ko, "Unya, unsa may langit ma?" Kaya nga akong hunahuna, igbalik ni mama, akong pangutan-on, ug unsa gitunuo dito. Naku, unsa man dito sa langit ma? Napa dito'y mga tanom? Na ay mga tanom. Uy, nako. Na dito'y mga langgam. Sa, na ay langgam. Kana makita nato din sa kalibutan. Tuwa man ako dito sa langit. Pero porti lang yung ninduta. Nindut yung kayo ang langit. Ana siya. Nya sige siya katawa. Pag human na to nawa, ni mata ko nga porti na kong hilak. Nako, og tuan nas mamas langit, kini kang iyang anak nga pari, malangit ba ka ni? Og usa ra gisultis Ginoo nako atong panahona, pamaligya lang yung slot. Nya karon kay namaligya man tag raffle ticket, pagsige lang jud kog baligya kay mao ni ang maayong balita karon nga ipasangyaw sa Ginoo nako. Di ba niingon man si Jesus ni Maria Magdalena, kay kani man kung nabanhaw nga Ginoo, ang iya dayong isulti kung makasinati ta niya, isangyaw ang maayong balita sa pagkabanhaw. Nya unsa may maayong balita karon nga kung mopalit kag raffle ticket, malangit ka. Ngano man kay imong gitabangan ang kasakit sa simbahan nato dinhi sa Compostela. Ug unsa may atong kasakit karon? Ang atong bell tower tiwasonon og bayranan. Ang atong Adoration Chapel nag-operate na, bayranan na lang. Nga naa pa nay additional diha nga mga finishing touches. Pero na nag-operate. Nakaanha na mo? Ah, pwede na mo mga matay. Nya nindot bati. Wa ra ba na ipakita sa atong IT, no? Oy IT, ipakita ang interior o ang mga suga diha sa atong kuan karon, bidyuhi niya na ninyo kay aron makakita sa ato mga online parishioners. Unya ikatulo, ang ato dihang CR nga himuonon. Hindi naman tayo CR diri, pero laktononon man gud diha, pwede ra ka mag wheelchair kay built-in naman sa atong flooring sa simbahan. Nya dayon ikatulo, ikaupat, kanang atong Walk of Apostles, ato ginang himuong balaan diha. Nya ang ikalima, nakasakit sa simbahan kining atong mga lingkuranan. Ang sakit kay tanaw. Nay niingon, "Pader, ato lang ang repair-on ako." Ay na lang kay ang agay ay ana ang anay to na sa ilawom, mag-anam lang nagkalusno. Ato lang ng ilisan. Oh, di ba? Ngao na siya. Nya, andam mong mutabang o dili? Pagkaninduta, pwede na mo mga matay. Muna, importante kaayo ang maayong balita. Ug ang nahimong maayong balita tungod kay gisaksihan sa mga nakakita niini. Mga witnesses. Kani man kong witness, mao kuno ni ang problema sa simbahan matud pa sa mga Santo Papa nga miagi nga akong naabutan, Saint John Paul II, ang sunod si Pope Benedict, sunod si Pope Francis, karon si Pope Leo, mao gihapon ang ilang awhag, mahimo tang witnesses. Ug unsaon nato pagkahimong witness? Kinahanglang duna tay personal knowledge of the gospel. Ug unsaon nato nga duna tay personal knowledge of the gospel? Kinahanglang puy-an nato ang pulong sa Ginoo. Nya magsugod na sa pagpaminaw. Muna magkahiusa gid ta. Epekto na sa pagpaminaw. Kini karong atong nahalin nga niabot nag 51,000 ka tickets kay naay naminaw. Ana, naay naghago, nagsigig pamaligya, naa pa tay daghang kolektahonon, naa pa sad tay daghang ticket nga igbabaligya. Mas tandaghana, no? Wa pa mahurot mo nang paminaw. Nya unsa man pag aron makapalit? Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ipalit. Ana ha? Amo sa dayang naagrihan nga katong atong dinner human sa katong atong barrio fiesta ba? Naagrihan sad sa task force nato gahapon nga nagmeeting nga pack meals gihapon. So ang mga kabahin, mga barangay officials, mga chapels, ang inyong preparahon pack meals. Unyag naa may mga sobra-sobra extra nga mga menu, mao lang to inyong ibutang og tray, pero ang ato yung main nga ihatag sa mga tao, pack meals, kay aron kuno dili kay maglunggob, dili magsamok, kay maglinya man gud sikag takos-takos, dugay kay mahuman. Nya nay uban ma nagunahuna nga mahutdan, mo box out, damag og maayo. Ang uban in taong senior citizen, mga umod, may man tong pack meal kay linya ra, oh, sige lang kag ana nana nga inig human nimo hatag sa katapusan, wa na ang pamagmo kuan siya mo mamugos, wa naman ana ha. So uns pila man sad kabuok pack meals ato diring himuon sa Luyo? Mga 5 to 7,000 ka pack meals. Nya i-divide na sa 9 ka kabahin, i-divide na sa 88 ka kapilya og 16 ka barangay o 16 ka barangay, pila naman lang, tagpila man ka pack meals? 7,000 divided by 88. Sige. Sige na. Ha? Awa mo kay baho. Ato na lang i-plus daan ang na mga barangay officials, barangay hall o 16, 88 plus 16. Di mo kay baho? 900, 104. Nya, 7,000 pack meals divided by 104. Og ato yung i-equal ba? Pila man? Tag 7, tag 67. 67 ra ka pack meal ang kada kapilya hastang barangay hall. Unya kay ang barangay di man na kontentog 67, tag 500 man na ilang ihatag. Di ang mga kapilya bisag maghimo la mo dihag tag 10 ka pack meal nya inyong itampo dire. Di ba? Nya ang taga barangay maghatag og tag 100, 300, 500 ka pack meals, maabot na na nato. Nya ato din ang i-distribute. Nya magkuan sa mog litson, tag sa kalitson, tagod-tagoro na dire, ana, inyong putos-putoson o ginagmay, ngatong i-distribute. Ay, mo sinaw-sinaw yung atong simod, no? Nya mudawat din kas imong premyo nga daog nimo sa consolation prize lang, consolation prize. Oh, 15,000 consolation. Dako na na. Nya ang imong gipalit nga ticket usa ka buok. Nasa uban palit usa ka buok ticket, ang giambisyon 500,000, ay krapiha. Ayaw mo ana eh. May pang mopalit mo 500,000 ka tickets, unya mo ambisyon lang mo og consolation. Oh, mas may pa na. Mga igsoon, ang ato karong nasod nagkinahanglag mga credible, true witnesses. Kini karong atong mga kwarta nga trillions nga nangawagtang, dunay mga witnesses. Ang subo lang palandongon gustong isuppress. Di sila paminawon sama atong 18 Marines, si Guteza, kadto sila si Diskaya, si Zaldy Co, ni testimonya. Wa gyud sila paminawa karon. Ang gipresentar hinuon nga witnesses sa kaning impeachment karon, unsa man? Ang taga NBI, dili niya nako pag-discredit sa NBI, pero nakita sa publiko ang general nga sitwasyon o giangkon pod ni nila panahon sa hearing. Tulo naman to ka hearing atong usang adlaw, agahapon ba to, si kuan naman kadto namang Director Matibag, kanang ilang head sa NBI. Ang ako yung nabati, no personal knowledge. Dili pareha ni Maria Magdalena nga nahikap giniya ang nabanhawng Ginoo. But wa sila'y personal knowledge sa event diin si VP Sara nagsulti ni adtong maong kunuhay ilang tawgog banta or threat sa atong mga tulo ka dagkog ranggo, presidente, asawa niya og former speaker sa House of Representatives, lower house. Wa sila'y personal knowledge. Ang pinakapait pa gyud kay naa pa gyud sila'y mga dokumento nga gipresentar nga kunuhay evidence, pero wa makapasar sa rule of evidence nga dunay notaryo o kaha nakita gyud niya nga nagpresentar nga nagsuwat adtong maong suwat ang maong tao. Nahagbong sad sa rule of evidence. Ug mao ni atong gikinahanglan karon kay mura na man lang tag gilipat-lipat. Unya ipamugos dayon nga mao ni ang kamatuoran. Unsa may mahitabo kung ang kamatuoran masupres? Mudaghan ang kasakit. Mudaghan ang kasakit. Kung ma-impeach ang atong vice presidente karon after anang ilang hearing nga dagko kay gasto. By the way ha, mugasto kuno nagtag 70 million kada adlaw ang kana maong impeachment. Mao kuno nay average nga gasto, more or less lang na 70 million kada adlaw. Nya moabot nag 92 more or less sad kaadlaw. Imagine nagpilay magastos Pilipinas gikan na sa atong buhis. Kung ma-impeach man gyud ang vice presidente, mawa ba ang atong kasakit ni atong nangawagta nga kwarta nga flood control, mga PhilHealth, mawa ba? Dili. Mawa ba ni karong drugas nga nibaha sa atong nasod na sad nga hasta rong mga? Nanginabuhig tinarong, gipangpatay na, gipangtulis na, hasta mga estudyante gipang-rape na, gipangpatay na sad. Ang mga tagbalay nga malipayong nagpuyo silang balay, sak-o na, pamatyon pa gyud. Mga estudyante pamusilon. Mawa ka ning maong mga krimen kung ma-impeach ang vice presidente. Basig ang kaning maong kasakit di ra sad mawa. Mao na kung di man mawa, wa ni kapuslanan ang maong impeachment. Wa. Kining atong utang karon nga niabot naghapit mo 20 trillion, kay napun-an ang gikan 2022 ngantod karon nakapuno kunog mga around 9 trillion ang napuno na nga utang. Mabayran ka ni kung ma-impeach ang vice presidente? Ang atong ekonomiya karon nga nitibugsok ang ato ganing piso against dollar, perti nang mubuang. Masulbad ka na kung ma-impeach ang vice presidente? Sa ato pa, wa ni kapuslanan. Dili ni tinuod nga maayong balita. Kanang ilang gisangyaw diha nga mental calisthenics sa ilang pagka-lawyer, sa ilang pagka-senador, sa ilang pagka-impeachment court, nahog na lang nag-exercise of talents, pero wa na'y epekto sa general public. Ako naguol man gani ko, naay mga pipila ka mga nangamatay nato nga mga prominent persons na atoy congressman nga namatay, pero ug tan-aw nimo ang mga comments didto sa pagkamatay, pag-post na nga namatay siya, mas daghan ang naingon meresi, mas daghan ang naingon gaba, mas daghan ang niingon nga may untag na apay mo sunod. O kana bang makaguol ba? Namatay na gani na. Ngano man? Tungod kay usa siya sa nanoted nga mutabon sa kamatuoran. Na nasa roy vlogger nga namatay nga kusog, buwa-buwa yung bakba og daot in town sa nila ni President Duterte, ni Inday Sara. Nya namatay siya kay gi pusil. Batan-on pa kay ni. Nya sige pa siya video anang iyang kwarta por tindaghana, vlogger siya ambot. Ako og naa pala na akong kwartaha, di na ko mag raffle ticket oy. Mag yagyag pa siya siyang kwarta por tindaghana. Murag income niya siyang pagka-vlogger ba. Ambot, tinuod ba ka tos income pagka-vlogger? Karong namatay, ang comment 99% nalipay nga mo na iyang gidangatan. Gani doon na pa'y mga pangandoy kuwang pana. Eh na bitaw. Pero tanawa si Jesus nga namatay, hangtod karon gihandom nato. Tanawa si Maria Magdalena nga namatay, hangtod karon gihandom sa tibuok kalibutan. Si Santiago namatay, si San Roque namatay, si San Pedro Calungsod, si Lorenzo Ruiz, hasta gani si Bishop Chupilo Camomot nga namatay, ug sila si San Juan Bosco, sila si San Francis of Assisi nga namatay, hangtod karon naghandom ang mga tao. Ngano man? Kay ang ilang gisangyaw mao ang pagkabanhaw, mao ang maayong balita, ang kamatuoran. Pagkapriso ni President Duterte didto sa Dahig, kani aktual man eh. Pagkapriso niya, kung tan-aw nimo ang diha sa social media, baliki lang ninyo, tan-awa ang mga comment sa social media sa dihang katong gidakop siya dito sa airport, pagpadang adto sa eroplano, katong gikuan siya ni General Torre. Tanawa ang naas vlog. Ni katawa ba? Niingon ba nga kana mirisi, mirisi? 99% naguol. O gani nagpundok ang mga tao hangtod karon, magpundok didto atubangan sa gawas sa prisuhan sa ICC. Kinsa may gidaot sa kalibutan karon? Ang ICC. Hastang Amerika, hasta ang Russia, Israel ug uban mga nasod nagkondem na sa ICC. Mao na pamatuod nga ang ICC wa maghatag og maayong balita sa kalibutan, ug ang mga tao sad nga nagduot sa atong leader diri kaniadto President Duterte ngadto sa ICC karon, si Bato de la Rosa tago-tago, dili sad sila makalipay sa atong nasod. Di ko moingon dili sad-an si President Duterte, nga dili sad-an si Bato. Pero imong ipadaha ngadto sa ICC, maguol tang mga Filipinos. Ug kanang nangalipay, naara na sila sa mga 5%, pinakadaghan 95% naguol. Mao na musangyaw tas maayong balita kay ang kasakit mahanaw kung kita maminaw sa Dios nga nabanhaw. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ingna mo additional pa ko raffle ticket karon. Ingna ba? Ingna mo additional pa ko. Hawa, di ba? Muluag rin ang dughan. Pagkakita bitaw nako, hala, ang among halin gahapon, 4,000 kapin. Ah, murag luag akong dughan, oy. Bisag kamo, no? Ah, pun-an nig laing 10,000 ugma. Ah, pakpak. Dota ka, no? Pero murag, sige, pakpak ka. Salamat, Senyor Santiago. Eh, basin pa intawon, among matuman ang among pangandoy ug ang imong gisugo.